Yo, gaya ko kwarta yo, bisag piso lang yo. Pastilan ninyo. Nanapo ng mga style ninyo, palimos-limos mo. Ako pa ninyo. Manarbaho mo, kada kong lawas ni mo. Nanarbaho man gani ko nga puting yak pisa sa kong lawas. Ikaw pa noon nga puting dakuan mo lawas. Sige na yo, mga ilang kong piso yo. Piso lang ba? Sige na yo. Maluoy ka na ko yo. Nah, di ko eh. Bahala ka diya. Patiran ti ka noon. Usa pa, ayaw kong tawag ang yoyo kay wa ko'y pagmangkon nga sama nimo kag batiog nawong. Ha? Mas gwapo pa kog naong nimo. Tanawa ra kong naong nimo. Mas gwapo pa kag naong nako. Ha? Sama taong kay sige mo. Pangayo ka na ko ani sige. Manarbaho pala mo. Sige mo pangayo eh. Kakapoy pa ninyo kong style eh. Kala inuyoyo nasuko. Bisag gitag pangayoan na ganig piso nasuko na noon. Baka bawas lang gid ko nimo. At maning kauya ni oy. Kinsa maning lingkod-lingkod sa daplin daan nga. Bulingot mo kay nawong. Bati kag nawong aning bataa oy. Sa maning bata o tiguang. Grabe po ka mga kuan ang mga ginikanan ani ay nga wa gid nila ning taon ni. Kuan na niya ilang anak sagdaan na gid nila ni. Sus. Go. May kong kwarta kol. Tan-awa lagi tiguang gid lagi. Pila day edad nimo nganong naging anak naman ka? 5 kol. Akong edad 5. Sus, ginoo ko aning bata ah. Bata pa gid ay kay 5 pa may edad. Pero tiguang naman kay gnaw. Ang ko nimo kwarta kol be. Sus, kaluoy gid aning bata ah. Timingan gid dong nga kaning akong kwarta 5 pesos na lang gyud. Pero ihatag na lang gid ako ni sa imo ha, kay tungod nga naluoy kay ko sa imong kahimtang oh. Sus. Wala naman kag di taon-taon oy. Kaluoy na pud nimo. Wala lang ihatag nimo akong kuan kanang kwarta nga gamay kay in taon. Kinsa na lang gikaan ni dong. Tira, makakita ram gyapon tag kwarta basta piskay ra ta. Bilini lang kog balik dos ay dong, imo lang ning tres. Kay palitan ako ning shooter dito. Sige kol, salamat kay Kola. Salamat kay Kol. Uli sa inyo ha. Oh, salamat Kay- tayo. Ayo sige tambay aning kuan kay luoy Salamat kay kay ita. Kola. Sige lang Kol. Matagaan ta ka og kuan. Gracias sa Sige Ginoo. ra makuan ra to na kay magampo ra ta sa Ginoo nga kanang maayra tong panglawas. Salamat kay Nicole na makapalit na jud og pan Nicole. Salamat gutom kay Kol. Salamat kay Kola. Sige walay sa payan na dong. Mauli na ko Kol. Sige amping. Salamat. Sus, paita kinabuhi ah. Grabe tigaduha. Wa lagi tay kwarta. Pastilan ba ni kinabuhiya? Uy, ultimo para palit mo bugas, wa giguron. Saon kaha niya. Sige man unta kog ampo sa Ginoo pero Asa mo ko mangitag kwarta ron ha? wa siguro kadungog siguro. Wa magig ko. Asenso aning kinabuhi ah. Wa na po ko'y kahuluman po kay halos tanan nga akong silingan, ako nang nahuluan ang kwarta. Problema na ko ani gid. Supaya kung wato duwa naman ko'y malungal dito sa mua. Uy, Saon kani nga lambo sa dinya kang kinabuhi ba. Dili ko permanente inani ba. bah, Hulog ng langit. Sus, Ginoo, salamat gyud taong kaayo. Tawaan dagoy ning kahuya dagoy. uyawang kahuya god. Nanghatag magkwarta.
Palit kong bugas ani. Wa may natagak. Ang tawo diri ganina nagbaro-baro ra. Natagakan og kwarta. Paabot na siguro ko. Wa man ginatagak. Huy! Tigay ko kwarta ba? Pangat ang kwarta mo! Kaya mo ko perfect bugas sa mua! Sige na ba! Amoy yate, pagkawa po'y batasan ni mo. Kwarta akong gipangayo, dili tubig, unsay pagtuon mo na ako, waligo! Purbida! Scammer man siguro ning kauya? Wa! Bato, siguro mo ko iligo! Ya, kinaadlaw ko nga ligo eh! Kinaadlaw ko nga ligo, ha? Basi ka to mo, humot pagkakikay ko ninyo! Ahat, yung walang styler na ni! Patay. Gisupod lagi na ko ang tao kung napabay maghinatagon karon panahon na. Kung napabay iya sa Ginoo. Pero nagi mga tao nga mga hangul. Mo na bagay ninyo. Kung dili ka manghatan, dili jud ka tagaan ng grasya. Hello guys! Shout out muna tayo! Special shout out ay sa among usa sa mga supporter sa among video. Si Ma'am Cristita Calago. si Ma'am Cristita Calago. Thank you ma'am. Thank you sa imong pagsuporta Salamat namo. kayo sa Inaot nga pagsuporta. permente. Og shout out ko sa among office staff sa akong gitrabaho sa Harley Davidson of Cebu dito sa Manila, Disporunda. Sir Franz Kiamco. Shout out. Shout out sir. Shout out. Og shout out din kay ni Luigina Marayan. Shout out pod ni Ruda. Ayan si Ruda. Shout out. Og ni Roy Acabo. Shout out. Sabi shout out ako. Shout out ko sa akong uyab na. Ay, dali lang bawal. Ayan guys, dagang salamat guys. Og ayo kalimot guys sa pa-subscribe og pindutan ninyo ang notification bell all para updated mo sa among mga bago nga i-upload. Salamat guys.